Sa man ni kung bahit na wala man ni masingi. O Tip! Uya! Tip, paliw siya wasingan ng bike babe. Ano mo masingi? Sino nagamit ano eh? Oh, ako na yung wasingan ni kuya. Hintay ka, wasingin ang tarong ha. Oh! Stoy, bayot! Say bayot. Si bayot ka, klaro. Anong nilakwan ni mo? Wala ba kakabaloya na mas lalaki pa sa lalaki ang bakla? Kasuldita sa bakla. Ota! Uy, Tubi! Uy, Tubi! Unsa man? Nako diri sa likod! Sige mo, ato ko diha. Hello, Tep! Sus, nana po na akong classmate nga bakla, oh. Ano na Tip? Unsa na, Unsa naman po, Tubi? Ay, Tip, naku itudlo sa imo ba? Oh, unsa po na itudlo na mo, Tubi? Tudloan ta kag TikTok! Nga? Di man ko kabaluan na, Tubi. Huwag itudloan ta ka, no, kay para makabalo ka. Makabalo? Unsa man yung gidala-dala, Tubi? Akong speaker. Unsa man yung speaker? Huwag man siguro nilimpyo-limpyo. Alangan, sa kong lola man ibe. Sige na, unsa may itudlo ni mo? Dali, Tip, mag-TikTok ta. Sige, tudloy ko. Ay, wait sa dira, kay plastasan ako ni. Ready na ka, Tip? Oh, sige, sugdi na na. Sa mukha ni bayota ni, wey. Sige, plasta na dira. Rigor, rigor. Rigor si Tango. Hayop ka talaga. Ang ganda mong lalaki. Sabi Tubi, oy, binakla ni mo. Uy mo, gunang trending karon. Di na ko Tubi, bahala na ka dira. Kanain ni mo utip, uy, kitudluan beta ka. Di man ko gusto ginana, bi. Aw sige, uy, bye na ka. Dana. Yatis, kinsa man yung bataan eh? Hi, kuya. Kisa man ka? Tubi di, hi, kuya. Sus, klaro kayo. Bakla ka no? Dili man good. Klaro si mo to no? Bakling ka no? Si bakling, dili lagi. Ay sus, dili bakling. Unsa may tuyo mo dire? Kuya, tudlo ta kag TikTok. Na, di ko na TikTok. Pang bakla man na. Kabalo ko, kuya. How'd ka mo TikTok no? Hindi ko kabalo na. Bahala ka di ay. Kaklaro po dato, bakla po to. Ilaay mo ko na sa balay ay. Mag-TikTok siya ko be. For the ice cream so good, wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ay! Tanawara, bakla, Jud!